Guys, diyan nami sa Sagbayan town. Da si Bibi ni sleep nakatulog. Diya si Ate Ayes. Ay Ate Ayes. Lingunong pa mi guys kay nagpalit og battery sa nebulizer. Siya ang buhok kig-kig. Tulog pa guys ang baby. Ari mi guys kay pista sa amoang kanang lugar sa kaamong kaparintihan sa Sagbayan, Bohol. Singulong pa mi. Gikan dami gikan pumig panglaw guys kanang inquire mi didto og kanang kapuy-an sa amo ang mga cousins and auntie nga mabot karong next month diri sa Bohol nang inquire me of Airbnb kuno BNB bed and breakfast. Ano pa? Wali pa. Bed and breakfast. Tulog-tulog pa. Lo, ayaw ko na, yes. Nakuha ni mo, yes. Dol-dol nami guys sa among destination. Mga people sa likod. Tulog pa ang bibi na mo. Sure po nakatulog ang bibi guys. Kay karong dili sa putol. Hi, hi, Ayes. Si Ayes, si Sab ang kaluha guys. Gihubak nilang mama kabaon o nebulizer. Alit sila o kuan battery sa nebulizer. Here na mi guys sa mga destination. Agoy! Di na makuan gang? Uy! Ano ba? Bakuran to si Manenhon. Pista, di mingaw lagi. Iyong 6-7 magod. Abala ko, nung papista sili. Basta kay 6-7 may pista ni. Daga pa kinayhay si Jima. Mura pag nagbandirita siya kinayhay. Nindot ang bahay silang Victor. Sana ang shopping guys. Mani ang shopping nga nagpista karon. Guys. Basin. Kumana sa kahapon sa lumista. Naumana sa lumista. Iyong 6-7. Naumana sa lumista. Diyan namin. Sige, teacher. Hi. No, sa mana.
ato man din na kamera. Mga unam guys. Gapon day ang ilahang celebration. Amang kala. Ya kung kuha mata na rin. Welcome to my vlog. Laki ka naman yun. Mga unami sa piyesta. Karon ang piyesta guys. Pero tomorrow, yesterday ang ilahang kuan kaon. Gahapon po sila sa alas 3 ang ilang misa sa piyesta. Santa Cruz ne? Barangay. Uy, dali na mo. Dali na mo, mga una ta. Berhin sa barangay. Tara, kainan na. Kainan na. Dali, be. Ari na tabi. Pero naniuton po na sila mga bata. Awa ko kuning kaon. Nagbahon mi kanon. Napay kanon na to. Ha? Aray ko guys. Aray ko guys. Dara mi are sa kuan kahumayan o di day basakan. Basakan. Walang tunga ba para niya imong kuan si karuboy. Ari isang per. Mao ni basakan guys, perting ugaha kay walay uwan. Perting ugaha sa basakan. Kay og nanani siya yung mga humay guys, kinanidutan ni ani guys. Magloud-loud ang kahumayan. Mag green kadyo. Ya karon brown kay perti mang ugaha sa basak tanawa guys oh. Baka. Uy, sunguga. Dega shooting. Uy, ako po. Nasa dito? Asa? Ano sa baka na po? Sa baka? Ano sa okay? Mura magtaas kayo. Lunglay kayo. Kita upat bagwan pa pa kanang kuan. Ato ta dito. Paano? Sige. Iya. Diyos! Ginaklabo na ang bangka na. Paano nga, paigda or pata? Paana or ana? Doon na ka rin. Oh, ana naman punta na ana. Saray ko ano. Ready? Basta dito to. Katong linya na mo, katong linya nga, anang kirlasak, kiren. Tama na oy silpi. Sige. Sige na, pagkatara dyan. 25 ha. Pagkabaw mo, inad ka ng Pagkabaw ko, focus. no?
Ang baka dahil nakapokus ato. Ako ana ta uy, nagbo. Di man lagi may point part no. Point 5 manggo. Iduol baka lang among tiil ikuan sa kining last kita ng edge. Sa ana ni mami. Ana siya sa pinakalas sa tiil. Aga ko magana ko magbang ko ito. Ari ko ari magatubang. Ha? Sige na, sige na. Ako ako. 0.3. Sige, sige ana. Sige. Mo ada ka ning kamera. Dali na, dali na. Magtaon po siya dali. Na. Oh, sapo. Naman sa tiir. Pero siguro itaas mo po diyan. Taas mo no. Yan ni pagkuan. Ale. Jabilin. Jabilin. Okay na to mga murag kanang mga Dara selfie sa stick. tubang nagtalikod ano ba? View kinong Yeah. nagtalikod. Dara selfie stick. Tolen ba? Tolen. Rico. Agay gigi. Baga. Magpa-picture ta ni baka. Di ka ta. Sige, sige. Apil po ko. Nakita ko ay. Balikan ko pa inyo. Ganun ka na. Yun na lang sa video. Malipa po ta. Di mo na may lamot. Ayaw ko nga na. Ayaw nga na. Baka kayo. Mo naman may baka sa mga. Hi. Nay, ikaw ba? Nahimot ko. Lalo. Uy, lingaw ni. Uy. Agad, agad. Agad. Agad, agad. Yung mo lagi kain guys. Wait. Kung ano man to? Di, agtong kinunhan. Katong kinunhan. Panaoy, kinaon sa kamutuna, kamutulo. Kamuto na. Kamuto na ako, no? Hagod. Agad. Akin eh. Oh. Agad, agad. Nasukong baka gipicturan. Ay, ginawa ko pala buot. Ha? Kana, kana. Ano eh. Muna siya. Aga ko, aga ko. Aga ko. Kana. Palamuot. Daghan kayong dragon fruit, guys, oh.
na namuwak na guys, dara day agi ang buwak. Ra, tapad to guys oh. Daghan-daghan na day pug buwak ni ilang dragon fruit di ay guys. Na dara oh, buwak. Oh, daghan-daghan na day buwak di ay guys. Da sibuyas. La pwede mga yung sibuyas. Mahayang ka bibi. Da sibuyas dahunan. Nagunsaman mo ana. Unsay gibuhat ninyo? Unsa man na? Unsa man na? Unsa man na? Kuan. Coconut with turok. Oh, coconut. Ay. Masaya dito sa bukid. Ang saya-saya namin dito sa bukid, guys. Dili isi ha, hilabtan isi ha. Agoy. Okay, loading guys. Nakoy, baw lagi og bak, wa ba na kanang sige na. Lubat. Di ka makaload. So yan, aw kanang tanaw lagi di ba lubat? Kana ugo na ba poy signal? Nay signal, wa ba signal ani? Mangitag signal. Lari dapet. Halingaw ko sa bakaw ay. Kawa nun. Ha? Hamay lugaw. Isi ayaw si. Kay mo kuan sa kanang atop si oh. Day signal? Ayaw ka doon, anay kay. So, kuwanin ko nung kaingay, di ko kaload. Sa di ko ka-load. Mag-load, na ko bigla ko yung basa Gcash, pero di ko ka-load kay way signal. Mao lagi wa man ko kay signal dire. Hi guys. Talaga mong gisakyan guys. Lakaw rami guys kay at least dul-dul raman. Di pod kadyo init guys. Kay medyo dagom. Lakaw sa lakaw. Pasingot. Walking in the road. Walking in the private road. O barangay road. Unsa pa? Sitio road. Bakay ari kay bila. Ngano mang kahoy? Flipper, Jod. Hugaw na oh, nahugaw na. Ano mang ka? Paligya tubig at Ha? Nadi ay. Ngano magahilak man naunsa ba ning taong bataan ni gahilak di ta ka. Nakuan ka. Ano man ka? Na kaway-kaway naman siya na si Lolo. Na si Lolo. Sakay na laman kay gahilak ag bata o. Murag na. guys, ang picture ng be. Murag na kalay. Na krong-krong. Si Krong.
rengeg. Sila guys. Bakta sila la ay. Doon naman di ay. Awilahan naman din na di ano. Kinadulan naman di ay purbida kasi magahilak-hilak pa dyan. Magtisyo. Mama, Oh. mama, mama, dalawa. Nadulan rab forbidden den. Puro mag na manuktok. Aw. Diyos kail daay. Na sila oh. Ha? Hay, mansanitas man. Maya tag tubig. Na, good. Ito sila. Dali na. Apag nga lang. Oh, nay, mineral ko no. Ya. Uy, son. Uy, siyempre no. Aw, kira. Hala, na yung rainbow. Na, rainbow na. May namnam ni mo, hang man. Kayo. Ingon di ka. Ay, anak gani ka. Labay na sa Gilabay ni mo? Oh. labay na lahat nila akan na yun. Gilabay mo playuan? Ka. Wala. Tignan ka lang. Patay. Ay, patay. Wow. Timbol na yun. Tukmo. Nakauwan ka dyan. Kay Dakuman ganiha. Ianami sa highway. Sa highway na kami. Jara iyo. Iyo.